Guys, good morning. Magkuan ko sa ako ero. Ang gawas mi kay maglibang. Ito Max, hawa Max. Oh, ngihi na sad. Tira. Diha na pod. So guys, maglaag mi. Good morning everyone. Sayos sa kabuntagon. Mingaw pa, wakaway klase. Diri. Maybe, dili. Oo. Graon, oh. Ang eroon sa kalsada. Ang laagan. Dali. Oh, papa. Nasi papa, adoy. Panikad si papa, oh. Uy, buing. Nakabuhi. Kabuhi. Say, dili. Say. Nay. Tin. Garaon. Papa. Garaon. Oh, dak pa kami ngihi. Na yang papa, oh. Papa. Tara. Huy. Ina. Hindi waras papa. Max, sama na Max. Garaon po do. Tara. Tanawa. Ayaw lagi diha. Dito. Dito malibang. Hoy. Gi. Asa makadto? Ha? Tanaw ka dito? Guys, oh, serious sexy imhot. Max. Uli na. Sexy mo simot lagi. Oh, ngi na pod. Tara. Asa man ka paingon? Ha? Tara. Saman. Ta? Asa man ka to, bibi? Dagan. Dagan daw siya, dagan. Dagan. Okay, so dagan daw siya, guys. Samang ka paingon? Ha? Utin. Naman. Piaut sa senior? Ah. Ikaw mo bra niya. Wal ID mo papa. Kasi daras minanak na muli man sila ugma. Ugma na na hoy sa mazam. Buntag man paggabi man lang trabaho. Ugma
na naman ito, gindil man. Oo. Karon man Diretso tayo na. sa kasuhon. Karon. Amuli man to sila ron. Ato ra mga bita pang tanan na. Oo. Panaon Apil lang si dira. Papang sa farmers inja. Unsi kon ginawa na rabas Papang. Pila pa yung madata? Milyon. 5. Dako eh. Wow, susyo, mayaman na jud ka, ma'am. Pato na lang nako sila dito, ma'am. Pato na ko sila niya. Hay sa ma'am. Kumit na po kag mao radwigid. Kagwang. Sama mo nag-inom naman po. Batang nag-inom mo po, ma'am. Namis sa may sila binhamin. Dua makagalong to ba ja. Manaid na kay seminar baya to. Dili po kay launan na. Dalam na nato ning sa galunog sinugba. Tiwas. Dito malaog po sa baligapit. Anala mo kumingot. Ito ba sa Mahayag, Duwiro? Pisa mila binhamin. Lipo imo ha. Imo ha, farmer. Farmer day ka. Patisal guys, palit na mo. Ay sama na papa. Ha? Nagsama. Magara po. First batch man na sila. Kinsa ka na? O man na sila? Sauna na po na sauna. Dala ay ba paggawi? Wala ba tayong mga bra? Wala, nag-vlog lang ko ma'am. Paribang. Hey, bayat abuno, bayat tertal. Bitaw, tingbasak na baya. Na, apil para bas ng crisis. Farmer. Out. Ay, karon. Karon. Piaut. Piaut, ugma. Apil pa man na daan pa kay kuan mo ko dali gusto sa kuan. Katong lay nga na ba? Na magudam. Ay siya bita na na. Dek kay kisundingan. Pagkatong niya to may masabilin, pagara, pat, sari, Ano man? Was tayo budyo? anot, si Chris, mura na ito dito ang Ano man? Kisa retig listad to. Di, naka ng farmers mga hatag man. Ah, Ako ban balik-balik iban wa. mama o Itaw. Tingnan mong kuan ay paikuan na. Lagi. Sayang po. Bitaw. Oh, gani. Nana day mo? Oh, wait lang ha kay wa pa kasukad. Guys, nami diri guys. Guys, ore tuba guys oh. Bali na guys. Mistab guys, mista. Oh. Hoy. Binhami no? Dali na mo. guys, Oh guys, oh. Una-unahon no? Wala nang hulat. Oh. Ipon nga sila ng trip. Una-unahon no? Oh guys, oh, chicken. Chicken inupuan. hi guys, salad, Hinina ra mo Jen? Mga 10 kape. Tin kapin. Ay, palito ko na. Sayang sinang chicharon.
Kay, sinila sinyo ah. Bili na. Kauna. Dali na mo. Sud na. Sud na.